Guys, na ako'y video for today's video. Okay. Na ako'y kwarta niya. Akong partner kay ako na siyang suguon o pakatol sa akong likod. Kahit na siyang mutuon ako. Na siya gibuhat atong labaron. Sa Nara, busy na siya. Masugo na siya. Sugo-sugoon. So, kaning kwarta. Importante ni. Wait sa. Man, katulas akong likod, be. Katulas akong likod. See, don't disturb me. Karo tragani kato kay murag nakuan ko sa dagat ganina. Nimiking ka ng katulon ba ding pagkahuman kay kuanan og tawag ani kanabang sani butangan og alkohol. Katulas sabi. Karo tragon. Mo ka pa katulang. Wait. Imo kong katulon ha. Ha? Akong i-video kay para na ako'y ebidensya nga imo kong katul. Hindi katulad eh. Katulad sa nanibaan sa akong abaga. Ano kong abaga? Taas pa. Dili pa. Ang dapit. Naghanang kuan o, nagkagidlin, katawon. Katarong katong. Tarong. Asa pala idapit? Di agod. Tarong nga. Ang kahoy, dapat nagibuhat. O, namula na na imong likod. Tarong nga, good. Ay, saan pa man eh? Wala pa rin na ng tarong. Namula naman ganina, Hindi o. ako na-i-post ni imong video. Dula sabi. Ipasulod. Dili slalom, sa lalom. Dili, kuwari agi lubot, dapit, labot. Sino na yung katol? Uy, kidaghan eh kayong papel. Katulad. Nakakatol. Katulad. Asa pa ba sila pa nila po yan? Wala na Naong yung kwarta ni Umi, naong kwarta. Muli katol ni sa. Katula pa. Asa pa man ang katol di? Sa padres ilok di. Naong kwarta dyan o.